ang organic agriculture among gi-practice sa una dili pa ko mayor base sa amo ang kasinatian nakita nga ang organiko nga pamaagi sa pagpanguma kung gikatabang sa mga mag-uuma sa ako mismong uma uban sa ako ang asawa practice me of organic agriculture niya nakita na mo ang maayo nga abot minus sa gastos niya limpyo ang abot walay hilo pamaagi na mo sa pagkumbinsi pinagi sa pag-organisa community organizing o education. Nako kay papel ang community organizing para mosulod sa una-una o kasing-kasing sa mga tao ang organikong pamaagi sa pagpanguma. Kunya ang makanunayon nga pag-edukar sa mga tao. Kunya pagpakita po as example sa among gi-propaganda. For example, akong mayor nga nangulo doon na gid pod ko organic farm niya akong gipakita pinagi sa kung kaugalingong kaumahan kaya kayo nga mubarog ang sa ka-organikong pamaagi sa pagpamama sa pagsugod daghan ang reaksyon 2007 sa among pagsugod sa organiko nga pamaagi sa pagpanguma ang sa mga problema pa ang Department of Agriculture sa mga problema pa tungod kay maupay mo discourage sa programa ikaduha unsaon ako pag-unite sa among puwersa sa munisipyo na mahimong kumbinsido musunod sa programa sa Sustainable Organic Agriculture. Ug ang ikatulo, sa mga tao, may mga challenge nga among giat sa gubang. Sa ako pong pagpanguma, tungod sa pagpamunuan ni Mayor Jun Pacalioga, dako po siya katabang namo karon tungod sa nagpaluyo siya namo sa among pagka mag-umas pag-organic. Mao na iyaha karon nga gipanghingusgan sa mga mag-uuma nga ipadayon ug pahingusgan gyud ang organic tungod kay dako kay katabang sa panginabuhi alang sa mga katawhan. Kinahanglang mayor doon ay basic foundation sa tinuod nga pagsilbi sa mga tao. Doon ay klarong program of government dayon doon ay klarong direksyon manana mahimo siya og usa ka malupanong programa sa organikong pagpanguma na mo resolve na sa poverty, sa hunger o sa sickness. Kay ang problema sa Dumingag kay balo ko medyo relatibo ra susama-susama sa ubang lungsod po na problema sa poverty, sickness and hunger na. So nako kay katabang ang sustainable agriculture isip malaw tayon nga approach sa pagsulbad sa problema sa katilingan katong akong giingon sa unahan.